kinsa atong gina-murder? The Son of God. No? I'll prove that later. So, kung kita mga, ang atong amahan, maong yawa, Ephesians 2:2, nag-ingon sa, wherein, in the time past, you walk according to the course of this world, according to the prince of the power of the air, the spirit that now worketh in the children of disobedience. No? Kinsa daw nagalihok? Ang prince of the air. Asa siya nagalihok? Ngato sa mga gitawag na the children of disobedience. Among whom also we had all our conversation in times past in the lust of our flesh, fulfilling the desires of the flesh and of the mind, and were by nature the children of wrath, even as others. So ang atong amahan maong yawa, we are the children of disobedience and the children of wrath. Mga anak sa kapungot. Because, giingon pa sa Romans 8:7, because the carnal mind is enmity against God. Mas klaro na ba din eh? Ang ato din ang carnal nga panghuna-una is always kabatok sa Dios. Now, o kung atong huna-una makaigsunan kabatok sa Dios, usay pasabot niya na. Colossians 1:21, and you that were sometime alienated and enemies in your mind. That means to say, mag-exam, even in our minds, we're enemies against God. Huh? Kabatok kita itong mauna-una sa Dios. Kung karon dili man, atong pangitaon, pangina-titiyon, pangina-asa, pangitong mga portions, atong panguna-una, kasing-kasing, nakabatok pa kita sa Dios. No? O sa diyang ang tao mag-exunan, will be confronted kung unsa itong mga carnal desires, unsa ang natural response sa mga tao. Ingon si Jesus din eh. Did not Moses give you the law, and yet none of you keep it the law? Why go ye about to kill me? Anong gusto mo kunyong patyon? Unsa gihimo sa kwan, unsa giingon sa mga tao niya itong panahon na. The people answered and said, thou hast a devil who goeth out about to kill thee. Kasi may gusto mong patayin mo. Giyawaan ka rin yun. No? Buti pa sa muna na kung ang tao imong i-confront kung unsa ang ilang mga natural desires sa ilang kasing-kasing, unsa may tabo. Baligtaron ka nila. Sila mo'y masuko sa imo. Giyawaan ka. Ikaw mo'y dautan alang kanila. So muna makaigsunan ang Diyos, it takes 6,000 years aya pagin na mapatugkan niya sa tao kung unsa nasa yung kasing-kasing. Yung kay kung iya gina siyang ihapak nga na sa tubangan sa tao kung unsa ang nagpaday, unsa ang nasa yung kasing-kasing, dili o dili gina wangko ng tao. Magsigi gina sa pangulipas. Bisan, unsa na ipamaagi sa Dios magkaigsoon sa iyang paghukom. Ang iyang paghukom is investigative judgment. No? Unsa pasabot sa investigative judgment? Kung ikaw suspitsado ka, dandaon ka dito sa pulis. Unsa mahimuon sa pulis nimo? Prisuhon ka ba dito kay makasasala ka? Imbestigahon ka, pangutanon ka. Unsa imong ngalan? Pinakauna. Asa ka nagpuyo? Pila imong edad? Asa ka ni anang panahuna? Unsa imong gihimo? Kinsa ang mga tao nga imong kauban? No? Until such time nga muangkon gid ka sa imong guilt. Uli kay mapamatud-an gyud nga dili ka guilty. Mausap kay naghimo sa Dios nang utana siya. Nganong nitago ka man? Nganong gibuhat man kini nimo? No? Kay nga naman. Kay kung iyang idiretso nga ingon ani ka dili ginamuangkon ang tao. Pamatud-an nato dinhi. No? Nga bisan pag ang anak sa Dios mismo ila pang gisumbalik ug ilang gibaligtad. No? Because naay process atong mind makaigsunan nga gitawag og kining psychological projection, no? Ika ni siya sa Wikipedia, yun din eh. The process of misinterpreting what is inside as coming from outside. Every time nga naay something sa atong kwan, ato nang huna-huna nga gikan sa gawas, no? It forms the basis of empathy by the projection of personal experiences to understand someone else's subjective world. No? Like for example, makita ka na makilimos bitaw? Nya, tanaw ni mo, pagkaluoy ba na niyo?
kung ako daw ning amahan niya hindi na nagpakilimos kaluoy bigid kayo taga niyo isa gatos nga naman imo mong ginauna ng imong amahan nga kubrik ay nagpakilimos na lang. That is projection. That was not your father. Pero tungod kay ang imong empathy, imong mangi-project kanto nga sama sa imong amahan. But in malignant forms, no, sa negative nga side, it is a defense mechanism in which the ego defends itself against these own and highly negative parts of the self by denying their existence in themselves and attributing them to others. Dahil mga negative na ito ang mga feelings or experiences nga dili na ito gusto ang kunon nga ito. Huwag ito nang i-project nga ito sa uban. Just like for example, pinakumon good, nga nung na ay mga bata nga ito muli. Kini mga bully yung ginabunog katong mga bata good nga mga weakling. May helpless kayo. Ano man? Ha? Actually, sila mismo ang weak. Sa ilang panamalay na muna'y ginabunalan sa ilang papa kanunay, weakling sa dili sila makasukol. Huwag sa dili makita ng mga bata nga mas weak pa sa ila, ang ilang tanaw na to sila tua. O muto ilang silutan, weak ka, kung sana ka ng sukol. Sukol ba? Ang iyaring ipanisya ng iyarak kaugalingon. Iyon ana ang psychological projection. Naatay mga guilt, naatay mga paghukom sa itong kaugalingon na dili na to gusto, ato nang gihaplas nga to sa man. No? Wala nga yung makiksunan nga. It's not me. It's you. No? Sa mga batanon makiksunan, kumon kayo na siya nga mga panghitabo. Yun din eh, nobody wants me in their team. But in reality, he's not confident about his abilities. No? Feeling niya, di sila ganahan sa iya. Pero actually, siya rin ay ang wala gisalig sa iyang kagaling capability. Muna, di siya gusto mo kuan. Di siya gusto mo appeal tungod kay wa siya salig sa iyang kagalingon. Pero unsa ang pagdefensa niya sa iyang kagalingon? Di siya mo angkon nga wa siya kuan self-esteem o capability ang iyang kuan sa iyang mind ang mabot sa iyang una-una. Di sila ganahan ako. That is psychological projection. When you project your impulses, your behavior, and thoughts onto someone else, that's psychological projection. Muna, mga tao, makaigso ng feeling nimo na suko sila nimo, pero ikaw dahil mo'y nakasuko nila. Ang magnanakaw, galit sa kapwa, magnanakaw. Ang chismosa, galit sa kapwa, chismosa. Iyon ana itong mind, makaigso na. That's why in Adam, na ay nagtago sa iyang kasing-kasing na gusto niya patyo ng Diyos tungod sa iyang asawa na sinilutan sa kamatayon. No? Pero nidagan siya, maka-exon nga nung nidagan mo siya. Tungod kay iyang paminaw karon nga siya ang Diyos mo'y musilot kaniya. Imbis nga ang naagilay sa iyang kasing-kasing nga at siya mismo mo'y adunay kapungot sa Diyos. And that was the iniquity that was hiding in the heart of Adam, in the bosom of Adam. What was it? Treachery. O si Adam, wala siya nakasabot niya. And all throughout history, makaigsunan, kana siya nga panguna-una sa yawa, nanagikan kang Adam, hangtod sa mga carnal minds nga nagapabilin paghapon hangtod karon. And they will always persecute those who have the minds of the Spirit. Masabtanan niyo ang kwan? Na-connect-connect niyo ang prinsipyo? Okay? So, din yung makaigsunan. Iyon din sa Matthew 5:1. You have heard that it was said by them of old time, thou shalt not kill, and whosoever shall kill shall be in danger of the judgment. But I say unto you, that whosoever is angry with his brother without a cause shall be in danger of the judgment. Buti pa sabot makaigsunan. Ang pagpatay o ang kapungot nimo sa imong sigkatao nga wala gyud hinungdan parehas ra. No? Okay, yun din yung kaigsunan. If the world hate you know that it hated me before it hated you. No? I have chosen you out of the world, therefore the world hate you. Anong napungot sila kanimo?
kapungot, kay aduna sila kapungot kan Kristo. Hating God's children is just like hating Jesus Christ. And hating Jesus Christ is hating the Father. See yun? He that hated me hated my Father also. They hated me without a cause. Wadul tayo kapungot sa atong isig kataw, sama ra nga aduna tayo kapungot nga kang Kristo, o kung aduna tayo kapungot ni Kristo, aduna sa tayo kapungot sa amahan. Pero ang problema karon kay ang kapungot usab without a cause is tantamount to killing. Sa atong kapungot sa atong isig kataw, sama ra nga atong ginapatay atong isig kataw. Atong ginapatay atong isig kataw sa atong huna-huna, ato usang ginapatay si Kristo. Kung atong ginapatay si Kristo sa atong huna-una, ato sang ginapatay ang Diyos, ang amahan sa langit. Nakita na ba ninyo karon unsa ang nagtago sa kasing-kasing ni Adan? O unsa ang nagatago sa atong mga kasing-kasing na nahimutang bulag sa Diyos? We have this enmity inside of us that we want to kill God Himself. Sumpay-sumpay ba ninyo? Wala. Ang atong kapungot sa atong isig katao, muna ang atong kapungot ngadto kang Kristo, o muna ang atong kapungot ngadto sa atong amahan sa langit. Muna ang nagpahipi sa kasing-kasing ni Adan, o hantod ka nato karon, o kung kinsay nagbutang ni Ana, ang atong amahan ngayawa, he was the murderer from the beginning. Kung unsa ang nasa huna-huna sa yawa, muna iyang gibutang sa huna-huna ni Adan, hantod karon sa mga tao o kinahanglan na matangtang, kay muna siya ang nagpahimulag ka nato gikan sa Dios. No? Unsa yun din eh? Proverbs 8:36, but he that sinneth against me wrongeth his own soul. Kita lagi nagpakasala ragin sa itong kawiling kalag. No? Actually, nakasala ta si Dios, nakalapas na niya, pero kita rin nakasala sa itong kawiling kalag. Why? Because all they that hate me love death. Aduna tayo kapungot sa Dios, nahigugma rin sa kamatayon. Why? Because tungod kay kanak nga kapungot mahimutang mahimulag sa Dios, o kanang pagkahimulag gikan sa Dios, we are also alienated or bulag sa ta sa tinubdan sa kinabuhi. So, bulag ta sa tinubdan sa kinabuhi, usay, resulta niya na, matayo. No? Now, pero unsang nasa una-una dahil sa Dios? Yung sa Ezekiel 33:11, say unto them, as I live, said the Lord God, I have no pleasure in the death of the wicked. Wala siya kalipay sa kamatayon sa taong dautan. But the wicked turn from his way and live. Turn ye from your evil ways. For why will ye die, O house of Israel? It's not necessary for you to die. There's no point. No? I don't demand your death. Wala ako nagkinalan sa iyong kamatayon. I don't need a sacrifice. I do not desire sacrifice. I do not demand the death of the wicked. Wala ko nagkinala na yan ang tanan. All you have to do is to turn from your evil ways and live. Repent and live. That's what all he needs. He doesn't want a sacrifice. Wala siya nagkinala ng mga sakripisyo. No? Okay, Zunan, this is the kind of problem that we have in all Christianity. No? Bisan pa sa tanan religion sa kalibutan, kung makita ninyo unsay pattern, everyone is always trying to please the divine. Everybody is trying to, usana, kung katuliko ka, maglatos ka sa iyong kaugalingon, aron ka pasahiloon sa Dios, magpalansang ka dito sa cross, aron ka pasahiloon sa iyong mga sala. Ang uban, magbiyahe kung asa ng mga templo, kaya aron lang sila magpasahiloon sa iyong mga sala, mag-pilgrimage. Ang ba, magluhod dito sa simbahan, magluhod, good pa yung Diyos altar, ano nang ipasailuon sa sala. No? How about us, Seventh-day Adventist? Masay itong motive na naghatag na sa itong kapulo? Aron ta mahimong maluwas? Aron ta mahimong be in favor with God?
What's your motive nganong magkwanta? Nganong mag sana? Mag health reform ta? Aron ta maluwas? Unsay motive nato nganong dito mo kaugunod? Andit na silutan sa Dios? Ano mo simbatag adlog papahulay? Aron dito bubuan sa pito kahampak? Makigsunan, in Jeremiah 29:11. For I know the thoughts that I think toward you, said the Lord of said the Lord, thoughts of peace and not of evil. Wala siya naghunahunag dautan nato. And yet, as carnal as we are, ang atong hunahunag, nga doon ay kapungot ang Diyos nato, and He needs to be appeased. Inahan nato siya, tangtango na iyang kapungot. That somebody needs to die so that we can be forgiven of our sins. You know, I do not require a sacrifice. I do not require the death of my son for you to live forever. No. Kinsa ang nag-demand for the death of his son? Ang amahan ba? It was Satan himself in the person of those religious leaders and the people in Israel during that time. They demanded the death of the son. Kung kay Gihon ni Caiaphas, mas maay pag nay usama matay kaysa ang tibok nasod. No? We are trying to please God, pero nangyong siya, nasa huna-huna na ko alam ka ninyo, our thoughts of peace. No? We are trying to please God, but He is already pleased with us. This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Muna yung ngayon kang Kristo. That applies also to us, mga kaigsunan. No? So asa rin yung kining panghuna-una dahi nga mahukmanon dahi gikan? No? Atong tukion karong mga kaigsunan. Asa na gikan ang paghukom? Gikan ba ni sa Diyos? Iyon sa Romans 5:16. Kini siya mga kaigsunan, this is a contrast, amura siya o gikontrast ba ang duha? Tanawa o. And not as it was by one that sins, so is the gift. Dili daw parehas ang gikan sa usa ka nakasala o gikan sa gasa. No? Na-contrast ang offense o ang gasa. Una, for the judgment was by one to condemnation, but the free gift of many offenses unto justification. Unsa daw ang contrast sa sala o sa kanang gift? Ang sala makaigsunan mag originate diha ang gitawag nga judgment, no? O kana nga judgment paingon na siya sa condemnation. Pero nga din makaigsunan, the free gift of many offense unto justification. So opposite daw siya ang gasa o ang sala, tungod kay ang sala mo generate siya og judgment o condemnation. Pero ang gasa makaigsunan, ang iyang i-generate dani is free gift unto justification. Justification is pagpawalang sala, kapasayloan or pardon. No? For if one by one man's offense, death reigned by one, kinsa ang unang nakasala? Si Adan, ang tao. Much more, they which receive abundance of grace and gift of righteousness shall reign in life by one, Jesus Christ. Asagi ka ng grasya? Ang Jesus Christ. Therefore, as by the offense of one, asagi ka ng offense? Kang Adam. Judgment came upon all men unto condemnation. Even so, righteousness of one, the free gift, came upon all men unto justification of life. Buti pa sa buot mga kaigsoon, asagikan ang kining gitawag nga judgment nga musangpot ngadto sa condemnation, nga kana ang condemnation musangpot ngadto sa kamatayon. Asa nagikan? Sa tao. Karon, ang gasa nga moresulta og justification, nga ang justification moresulta sa og life, asa nagikan? Ang Kristo sa Ginoo. Tubuti pa sa mga kaigsoon, our ideas of judgment is not from God. Ang atong judgment, mga kaigsoon, ang hukman, ang usa ka makasasala, ngadto sa kamatayon, dili na gikan sa Dios. Gikan na sa tao.
ang gikan gid lamang sa Dios is gasa nga mo resulta ngadto sa justification o pagpawalang sala, o kana nga justification mo resulta ngadto sa kinabuhi. Walay kamatayon ang gikan sa Dios. Ang gikan sa Dios lang is kinabuhi, pagpasaylo o gasa. Ang gikan kang Adan o ang gikan sa tao mao ang sala, judgment, condemnation, na musangpot nga to sa ayon. Ano na ba'y kamatayon ng gikan sa Dios? Unsa na ba ang gikan sa Dios? Kinabuhi. Ano na ba'y paghukom ng gikan sa Dios? Wala asa gikan ang paghukom. Sa tao lang ginagikan kanunay ang paghukom. Unsa nga klase ng paghukom? Paghukom nga muresulta o condemnation ug ngadto sa silot. No? Muna makaigsunan nga si Kristo giingon sa Hebrews 2:17, wherefore in all things it behoove him to be made like unto his brethren, to make reconciliation for the sins of the people. No? Nahimong tao si Kristo aron iyatang ipasiguli ngad aron mahimong tama pasiguli ngadto sa Dios. No? Og yun sa tanya pagpasiguli, for if when we were enemies we were reconciled to God by the death of his son. No? Sa unsang paaging ang kamatayon ni Kristo na himong nagpasiguli kay nato ngadto sa iyang amahan. When we were enemies he died for us. Why? No? Because only his death makaigsoon can convict us of sin. Di lang ginato makita makaigsoon unsa gipaingnan sa atong mga sala, just like Adam gipakita sa Dios kang Adam pinaagi sa lamb slain from the foundation of the world that Adam, this will be the final result of your sin. It will come to my death. Ug sa dayon makita na ni Adam in the person of his children kung unsa ang gikahimtungan sa iyang sala makaigsunan. Unsa day madayag unya ang unsa ang naa sa iyang kasing-kasing ug adun na siya kagahom karon nga ma-recognize siya ang kagalingon ug mubalik siya ngadto sa Dios. Sama sa giingon sa Isaiah Zechariah 12:10 makaigsunan. I will pour out upon the house of David and upon the inhabitants of Jerusalem the spirit of grace and supplications. Buti pasabot niya ni makaigsunan ang iyang grasya ing igubukbo ngadto sa house of David. Si Kristo mismo ang iyang gihatag ngadto. Ug sa kamatayon ni Kristo, iyon din eh, and they shall look upon me whom they have pierced, and they shall mourn for him as one mourneth for his only son, and shall be in bitterness for him as one that is in bitterness for his firstborn. Dito na makita ang makaigsunan na ilang gipatay ang anak sa Dios. Ug mautoy gikahimtungan sa unsa ang nagtago sa kasing-kasing ni Adan. And us, as children of God, looking back towards that sacrifice na gipangayo sa yawa o gipangayo sa mga carnal minds makaigsunan, diyan na ito ma-realize makaigsunan ng atong kasing-kasing ayo diay gikan sa Dios. But now in Christ Jesus who sometimes were afar off, were made nigh in the blood of Christ. Sa diyang layo ta, nahimutan na paduol tungod sa dugo ni Kristo. Why? Having abolished in his flesh the enmity. Katong kapungot nato sa Dios makaigsunan, iya tong di-abolish tanan. O pinagi sa iyang kamatayon, iyang gitangtang tong katong enmity, katong atong kabatok sa Dios. Nga bisan si Adan, wala na kaybulo niya na. Tungod sa iyang kamatayon, ipakita niya kung unsa ang naa sa tong kasing-kasing. Huh? And by doing that, he abolished in his flesh the enmity, and that he might reconcile both unto God in one body by the cross, having slain the enmity thereby. Muna siya ang iyang gihimong reconciliation makaigsunan. No? Kaya ipasiguli niya ang tao ngadto sa Dios pinaagi sa iyang lawas dito sa cross. Sa unsang paagi, iyang gipatay ang atong kabatok ng kasing-kasing sa Dios. No? Because all the while makaigsunan, the humanity of this world are always thinking na ang Dios kabatok nato.
bisan pag kita mga Seventh Adventist makaigsoonan, napaghihapon kita yung mga ginagmay nga mga doubt kung nahigong mabig ka ang Diyos na ko. O di ka naghulat lang ko niya, naghulat lang gid siya na ko mga makasala aron itkan na ko niya pagkahuman. Oops! Di ba? Yung anak daw kan, karakter? Kung unsa nga karakter, nganong kaigunan ko nga yung anak ang atong pag-ila sa Diyos? Kay mumansad kita. Di ba? Unsa atong attitude sa atong mga anak? Muna ang atong attitude, muna atong paghuna-huna ang attitude sa Diyos. Why? Because the principle states that by beholding, we become changed from image to image, from likeness to likeness, from character to character. Kung unsa ang kinaiya sa Diyos ng atong gituuhan, mosad na ang atong mahimong kinaiya. Because our character development is only up to the character sa Diyos ng atong gituuhan. Dili gina mula bawa na. Ang atong pag-ila sa Diyos, usa ka Diyos nga mahukmanon, o usa ka Diyos nga masiluton, akita sad, anak tang atong kinaiya. Asabtan makaigsoonan? So dili kita makadenay nga, di man mahigugmaon na akong Diyos nga akong nailhan. Now, kung unsa atong kinaiya sa itong mga pinakasuon na ito, muna ang atong pag-ila sa Diyos. But now, makaigsoonan, gipaila ka na ito sa Diyos kung unsa ang nagpahipi sa itong kasing-kasing. Misconception and misapprehension of the character of our Father. Wa ta kasabot kung unsa ang iyang kinaiya. Una nga karon sa atong mga discussions mga igsoon nga tuyok ta kung kinsa ang Dios, unsa ang iyang kinaiya nga gipadayag nga sa iyang bugtong anak nga si Jesus. For God who commanded the light to shine out of darkness had shine in our hearts. Asa di ang kangit-ngit? In our hearts. To give the light of the knowledge. What knowledge? Of the glory of God. What is glory? Character of the character of God revealed in the face of Jesus Christ. Ipadayag ka na ito, makaigsoon, ang kinaiya sa Amahan. Nagipakita nga na kang Kristo, who is the outshining of the Father's glory, the express image of God. Umuo ka na siya nga kahayag ka na makaigsoon nga nagalamdag sa itong mangit-ngit nga kasing-kasing. And hoping na mausad na mag-ausap ka na ito, because by beholding, we become changed from image to image, from likeness to likeness. Now, so, yun sa Ephesians 2:19, now therefore ye are no more strangers and foreigners, but fellow citizens with the saints. Now, and sa 2 Corinthians 5:18 and 19, all things are of God who hath reconciled us to himself by Jesus Christ, hath given to us the ministry of reconciliation. Kung si Kristo man makaigsunan, mo'y nagpasiguli ka na to, ngadto sa tungumahan, kini usab nga ministry of reconciliation makaigsoon, iya usab nga ginapasa nga rika nato. Amahimo nato kanang ministry ang pagpasiguli usab sa mga tao ning kalibutan na those who have that carnal mind. Nga ato sila mapasiguli ngadto sa Dios, aron ang ila sang una-una mahimo na sang the mind of Christ. Andam na ba kita? With the reality that we have learned now that once we can adopt the mind of Christ in our brains, we will be persecuted by carnal minds. The spirit of the flesh. No? To it God, that God was in Christ, reconciling the world unto himself, not imputing their trespasses unto them, and had committed unto us the word of reconciliation. No? Iyang ginahatag ka na ito, makaigsunan ka na ng ministry. To reconcile others unto Him. Because He was in Christ. To reconcile us toward Him. Salamat o may hapon sa tanan. Amen. Napanalinginan ba ang tanan? Yes. Agad ba kita yung mga realizations sa itong kagalingan? And I hope makaigsunan kiniusap ng pagtuon karon, this will prepare us also. Because this will be the natural course of the people who have the mind of Christ. Daghang salamat ug maayong hapon sa tanan.